Igsuon, ikaduhang sugo sa Ginoo. Ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Usa ka flip-top MC ang nagbugal-bugal sa kanta nga Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Grabe niya nga pagjaga-jaga. Kaya ba mo, nawadtangan siya og tingog. Tingali nakita na ninyo ang ni-viral kayo nga video sa maong MC. Usa ni ka pagpahinumdom nga kung musikat na kayo ta, dili taangay nga mopasipala sa Ginoo. O baka dili na to gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagbinuang aron lang nga musikat ta. Kinahanglan kay bawta nga mo lugar, kay bawta kung kinsa nga to ang gibinuangan. Alang nimo, no? God bless. Ako flip-top fan po ko since college days. Pero di ko kauyon anang mga i-appeal na ang Ginoo bitaw og binuang. Kanindot unta nga na lang pure lang nga rhyme sa mga music, mga matalinghaga nga mga salita, ina ba ganahan kong maminaw. Pero og magbinuang na gani sa labi na sa Ginoo, dili na pod maayo. God bless.